Yun kay si Jesus, ang iyang trabaho, panday. So kung ikaw si Pedro, mutuo ba di ka sa panday nga mutambag nimo o kabahig pangisda nga panday may gabang tambag nimo murag na og kita si Papa. Yang gitabagan kita si Marvin, adi kita yang gitabagan nga mo ni buhata ni si Papa kay panday, si Marvin kay mangingisda. So siyempre si Marvin di gid mutuo ni Papa tungod kay mas kahibaw man siya sa pagpangisda. O karon ingon si Pedro nga kay giingon man nimo Lord or Jesus amo ning tumanon. So dili ning pulong nga pagsalig nato masabtan. Ngano man ang pulong nga pagsalig bisan sa mga dili sure nga panahon or walay maot ang mga sitwasyon musalig ka sa Ginoo nga naman ibaw kag kinsa siya kun siya mabuhat niya sa atong mga kinabuhi. Amen. Mo nga aning tayma galibog si Pedro jud. Iyan ang gibuhat ang tanan, yang kaalam, abilidad, diskarte, pero wa siya nahimo ngano man. Tungod kay usahay lagi tugutan sa Ginoo nga tanan natong kaalam, diskarte, papaningkamot. Dili enough tungod kay diha nato masabtan nga kinahanglan tagtabang gayud sa Ginoo. Amen.